So may iswa itong isaulog karon kapistahan ni San Bartolome Apostol, pero dinhi sa Ebanghelyo ni San Juan, no? Siya ang Natanael. No? So makaigsunan si Jesus, mihulagway kang Natanael nga nagsulti nga may integridad, kamatinudanon o justisya. So ang isina sa Ebanghelyo nagisgot sa paghimamatay tali ni Jesus o ni Natanael ang pag-ila sa usag-usag. Mamagay makaigsunan kung atong tanahon ang matag tao unique gayon. Nagkadaiya nga mga talento, nagkaiya nga mga skills nga diin kining tanan gasa sa Dios ug matud pa ni San Pablo kini aron pagtabang nga mabuhi ang katilingban. So makaigsunan kung bag-o ang ato ang pagkita sa tao ug dayon atong isulti nga siya dugay na nailhan o dugay na nato nga nailhan, kini maghatag og sorpresa o mga kahadlok. Ang to be known is one of our mga pangandoy nga og mga panginahanglan. O kini nga klase sa panagiusa o kini maghatag kanato kalipay. Maman gani si Jesus o Natanael nagtinanaway o adunay ekstraordinaryo nga nahitabo niining bahina. Si Natanael nakarealize nga dali ra kaayo. So ang pag-ampo makaigsunan nga hulugan nga ato ang ipunting ang ato ang mga mata ngadto kang Hesus. Ug atong ipadaplin ang pagkadili matrudanon. Tugutan nato ang Espiritu Santo nga maoy magpuli sa atong mga kahadlok. Ang tinuod nga pangandoy nga atong mailhan ang Ginoo usa ka malipayong panagiusa nga maoy mag-angkon nga nato ug ang pagpadayag ni Natanael sa iyang pagtuo mahimo usab nga atoa. So sa ato ang pagsaulog ng kapistahan ni San Bartolome, pangutan-on nato karon ato kaugalingon. Unsa nga pagtulunan nga ato ang nakatunan sa mga sanglitanan ni Natanael. Ang ato kinabuhi nga mampuon nagtabang makanako nga mahimong gawas nun sa pagkadili matinudanon. Mahinog palihog para sa katilingbanong pagampo. Sa tumang pagsalig, budangong kita ganto sa bahan, inubanan ang amli nga kasing-kasing diha sa pagampo. Moingon kita,